Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mao ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Alam mo ba na ang garlic ay may malaking naidudulot na maganda sa katawan? Unang-una na rito ay ang pagkakaroon ng normal na blood pressure sa pamamagitan ng pagpapababa nito sa bad cholesterol sa ating katawan. Cardiac prevention. Nagpapalakas din ng resistensya sa katawan. May iwasan nito ang pagkakaroon ng ubot lagnat at napapabalansin nito ang blood sugar. Kaya sa pamamagitan ng pag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic, taglay mo na ang masigla at malakas na pangatawan. Mag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Pangalagaan ng katawan, laging mag-SED Panyawan. Produkto ng SED Marketing. Ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman. Ika niya, lakaw na sa guway pananghin ako. Nagkaway ayo na ginang asawa nimo. Oh, Tay Martin. Mas may pagmagbuwag na mo klaro do. Kaysa ingon ining inyong sitwasyon nga sakaan ka na ogan ka na lang sa imong asawa. Ate. Ay pagsalga diha silya. Sige. Atin kanya. Oh. O sabaya ka sa kumabasol kung ano na hinayak atong anak atong bayana.
Naunsa? Ikaw sa do alat, payataking maayong imong katungod. Oy, isip ba na, do? Nagbata ka man nagbuntag. Si Butoy pasabuti. May kasayuran ka bahin sa kong asawa, ha? Tay Martin? Kuan, diligid ako nakakita. Apan sa lihok sa imong asawa rin isbay, murag na makatuog yun ko. Eh, gano'n ba, tay? Sulti ko. Kinsa bang amiguhan ni mong nakasulti ni mo, ana, ha? Kauban akong taxi driver, eh. Kani Antos nag-drive ako. Atin. Si atin hilom, ha? Eh, nga no, tay. Pordoy ng Ha? Atens. Unsa iya nakita, ha? May kuyog nga Arabo ang imong asawa. Sakay siyang taxi, ganood sila ko sa kamutil. Di na tinuutay! Atin. Atin. Yabag ka man ka, ha? Sa yabag. Anong gisultihan man nimo ana atong anak? Kadili man kay mismong nakakita. Dili pa di na siguradong balita Ay, atin. di sal ko mo toong magtumo-tumo lagsulti tong amigo na ako. Itong kauban akong driver kani Antos Silya. Tungkol kay suod kaya kinapot to siya. Ay. O kanhi siya pastor kani Anto. Ay, di gyud na mamakak dong. Oh. Kay kanhi pastor. Nganong nakabuhat mas Carol ini nako, nay? Ngano man? Ah, Pagtawag ko sa Carol, nay! Ay. Nak, mamati sa. Tambag ko lang. Ayaw dayon og react. Kung ako pa'y ikaw, panidiyo na imong asawa. Mas maayo ng ikaw gyud mismo ang makasakop. Nay Silya! Unsa bay? Pangitay kong taxi nga akong kadriban ba na to. In town! Magtaxi driver lang kabayalan. Kaluoy ko taon sa kaning sikat ka komedyante. Magtaxi driver na lang. Pangitay kong taxi akong driban ay pagdagang sulti diha. Oo. Pangitay kong taxi, driban ako! Oo, magigi. Kani dispatcher sa ko kani adto. Sige! Ha, magpukutan ako. Kung kisay nang hire o pagka-taxi driver. Ang akong asawa gigamit og... Ay! Dong adan mabos na baya in taon ng atong bumbong. Sagdi ko nay! Ihurot ko ning daan akong kalagot. Kay mas maayo na magkining bungbong may maggubanay. Di lang ang naong sa kong asawang gwapa. Pero... Anong nakahimo mas Carol na ako ini, nay? Ano man! Nagilakog maayos si Alan. Nga naman ka. Dili ko makapaduol niya kay tingali mahadlok na usab siya nako. Sa may akong buhaton. Unsaon ko man siya pagtuol. Aron ako mapangutana kung naunsa siya. Aron ako siyang katabangan kung unsa may ang problema. Unsaon ko man siya pagtabang. May limitado kang gahong nga magamit diha sa kalibutan, Prinsesang Amy. May gamahanang butang nga imong nadadha sa kalibutan gikan diri sa atong gingharian. Magamit mo kini. Nainumdum ko sa gisulti sa inahan ko, Raina. Pero unsa man ka ang maong butang? Ay, husto. Matuog ko. Aron makapangutana ko sa akong inahang Raina.
Anak kong prinsesa, Inahan kong Reyna, maay ka nisod ka dayon sa apin damgo, kay dinalian ang akong tuyo. nahibaw ko. Ug nahibaw ko sa nahitabo ni Alan. Ha? Kay nga no siya, mahal kong inahang Reyna. Nagselos si Alan siyang kapikas kun asawa. Unsa? Mao kanay nakita ko sa akong gamhanang salamin. Ug unsaon ko siya pagtabang? Nga mahadlok man ako si Alan. Dili ko makaduol niya. Ngano kini inahan kong Reyna? Tungod sa imong sapot nga lubos puti. Gikahadlukan sa ilang dapit ang mga white lady. Maong nahadlok si Alan kanino. Ug sa akong buhaton, dili pa matud mo, may kamahanan kong butangan na da, diri sa kalibutan. Unsa ang maong butang, inahan kong Reyna? Naa kanimo ang pulsiras mong ginama sa diamanting tapol, nga gililok sama sa gagmayng ubas. Pag-ugom og usan ni Ana, og pangayua nga mamahimo kang normal nga kalibutan. Ug kun imo na kanang iluwa, mamahimo ka na usab nga si Prinsesang Amy. Send alert! Send alert! Tuwing pagmatuod sa kayuhan. Ang ako na to prostate 36 mg. Kung natin mo hitungag ikang karon mga pagkatuig, ang akong prostate abot og 49.5 mg. Pagtuman ako sa kugon, ako yun ako sa ibang mo. Anak mo na mo og kambak baba. So sa kasimana mo ra baba mang kumpos na ko. Alam mo sa kugon nga katabon sa akong lawas. Salamat ko sa kugon nga herbal. Murang normal gyud ako panghina. Hay may San Juan, buka na fiso banibanda borin. Health Testimonies. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto ka pa. Oh. Niya ka day suit sa tong kwarto, Allen? Ayaw kay nana ka day, Carol. Diin mo ka. Narasa ng pangutana ni mo ay. Kalagot kay na ba, uy? Diin lagi kagikan. Nangita ko kwarta. Nahibaw kung dili ka mo sila nagkuyog day. Kay hubog to sila gabi. Oo, kay nag-inom man day mo gabi is vitsukihan. Wa mo ko ninyo dad-ah. Gikapoy ka. Di gari ka patugaw siyang pagkatog. Wa ko kapuya ron. Anya, unsa man? Ha? Pahahada na siya. Tagsarabi akong manghagat. Unsa man? Dili gyud ka? Ano kini? Oh. Kana. Milagruha gud nimong wa ka mo bira dayon. Kani adto, mura kag binuhing manok ni tatay nimo Martin para sabo nga mulabok dayon. Kapoy ko day, Carol. Unsa? Kisa may nagkapoy nimo ha, Alan? Ha? Matod ko kinsay nagkapoy nimo. Kinsa mo say... Unsa? Magawas ko. Minom kong tubig. Ngano ko taon tong tawhana nga ni kakak man. Sa may nahitabo adto. Ikapoy ko no siya. Yabag tawhana. Gisukara na ni balibad pa. Aw, amaw gyud. Aw di gud mamugos man. Kana pa kapahuway ko. Ay, mingaw ron da. Wa ko kasapi rong adlaw. Unsa? Ipil ko mo na problema ni mo ba? Ano ni amang kadagan sa amo? O si may katabang ko ni mo, ako pahimuslan ni mo? Hindi. Pagkidalinggaw ko di agad. Tuwad ko. Gusto doon ako ikasumbungan. Gusto kong doon ay kasumbungan sa kong gibati. Seryoso ko. Bito, abe, pitas ha? Dili ang ikomedya ni Bahina, bito, no? Pili mo ba?
tugmang istoryang sila ug ang nibaw ang tatay bay. Ug karon wang duha kong hilabot kong asawa. Ha? Lainan ko bay Naldo. Ako'y bayano, kanindot ni Karol niya. Gilayin na ka? Hindi na ko tuyoon bay Naldo. Ako hilabutan to, be. Sa! Ang gaw ka? Lain na, magkakabilabot ko sa kahugaw. Sa nasi mo una. Ako hilabot! Kaon ka kaning batong matilis. Ay man. Kinikinom mo na. Ayun na. Nasa ka na. Andan sa ni mo. Imo sa kong giandamas kinumo ni mo da. Andam sa ka na. Hipo sa na. Hipo sa. Saon ka god? Ay, maginanggaw yun ka? Ina seryoso ta. Imo hinanggaw yun. Oy, ola, ge. Unya ko sa amto na tong problema ni Day Carol. Ha? Ha? Nanghagad na biya to. Unya imong gibalibaran. Sayang kito. Ang akong giingon nimo nga mga bangkag taxi. Unsa man? Gusto ko mo drive og taxi bay. Ay, taxi. Nang labing daling panahon. Aron ako mismo bay makasakop sa kong asawa ko tinuod ba bay? Lisod ning mamasangil tao niya watay igong ebidensya di ba? Bitaw. Ugma, pala punta ko amigo na ko nga taxi driver. Naing na naman to nako. Ni ana, nakakuha na ko sa kalusok nga brilyante nga pormag upas gikan sa akong pulseras. Ugumon ko na kini aron mausab ang akong bayhon. Ania. Nausap to ang akong bayhon. Sama na kong sapot sa mga linalang din sa kalibutan. Wala ko magsulop sa kong gaon nga puti sa kong pagkaprinsesa. Dili na unya mahadlo ka na ko si Alan. Dili na. Nya, unsa man ni? Wa kay planong paulis inyo? Ano nang katuog sa akong payag pirmi? Ha? Grabe sig ka. Pauli ko ron taon bay. Nagid pauli. Ala, ninunuktok ah. Wa nagiapa si kang Day Carol oh. Kaya abli bay. Litso lang yung pauli kung si Carol man eh. Dekar, oh, Kumusta? kagwapa niya. Igo ba lang ko nimong tutukan? Dili lang ko nimo padayon nun, Alan? Nakaila ka na ko. Kani adto pa. Nakailan ako nimo, Alan. Unsa? Kuan kining wa ko mainumdum nga may kaila ko nga. Kinsa man na? Kinsa man tong nanuktok bay? Nga. Uy. Kagwapa ko ni babayana. Kaila ko no siya nako bay. Kaila ka niya? Awa? Kaila tingil ilminin niya. Kaya anong niyamin sa dinis akong payag. Hay. Si Alan ang akong tuyo. Musa! Niya ka manuktos kong payag. Kunya si Bayalan diya yung imong tuyo. Pero alam mo bang namumuro ka na? Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga reguluhan, ang Komedyante. Dalit ka ninyo sa Sid Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga